Hallelujah. Sanglit yatagan ko man siya kagahong ibabaw sa tanan katauhan aron sa paghatag og kinabuhing dayon ngadto sa tanan nga imong gikatugyan kaniya. Ug ang kinabuhing dayon mao kini ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong pinadala dinhi sa yuta gipasidunggan ko ikaw. Sanglit na tuman kuman ang buhat nga imong gitugyan kanako aron akong pagabuhaton. O karon amahan pasidunggi ako diha uban gayud kanimo nianang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Gipadayag ko ang imong ngalan ngadto sa mga tawo nga kanako imong gitugyan gikan sa kalibutan. Sila mamaimo apan itugyan mo sila kanako ug ilang gibantayan ang imong pulong karon nahibalo sila nga ang tanan nga imong gihatag kanako nagagikan kanimo kay gihatagan kuman sila sa mga sulti nga imong gihatag kanako ug ilang gidawat kini ug nahibalo sila sa pagkatinuod nga ako gikan kanimo ug sila nagatuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Ako nangamuyo alang kanila. Wala ako mangamuyo alang sa kalibutan. Dili Hinoon alang kini kanila nga imong katugyan kanako. Kay sila ang mga imo man. Ang tanan nga mga ako imo ug ang mga imo ako. Sa diha na kanila napasidunggan ako ug karon dili na ako dinhi sa kalibutan apan kini sila ania sa kalibutan ug ako moanha na kanila. Amahan nga balaan bantay sila pinaagi sa imong ngalan nga gihatag mo kanako aron sila mausa maingon nga kita usa samtang uban pa ako kanila gibantayan ko sila pinaagi sa imong ngalan nga gihatag mo kanako ug gibantayan ko sila ug wala kanila'y nalaglag gawa sa tao nga pagalaglagon aron matuman ang kasulatan. Apan karon moanha na ako kanimo ug kining mga butanga gisulti ko dinhi sa kalibutan aron makabaton sila sa akong kalipay nga matuman diha kanila. Gihatag ko kanila ang imong pulong ug sila gidumtan sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan. Dili ako mangamuyo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan kundi Hinoon nga imo unta silang ilikay gikan niadtong daotan. Sila dili iya sa kalibutan maingon nga ako dili iya sa kalibutan. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Maingon nga gipadala mo ako sa kalibutan, maingon man usab gipadala ko sila sa kalibutan. Ug tungod kanila nagdidikar ako sa akong kaugalingon aron sila usab matinuod nga madidikar. Ug nangamuyo ako dili lamang alang kanila ra kundi alang usab sa mga mosalig kanako pinaagi sa ilang pulong. Aron silang tanan mausa maingon nga ikaw amahan ania kanako ug ako anaa kanimo aron sila usab maania kanato aron ang kalibutan motuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako ug gihatagan ko sila sa kadungganan nga imong gihatag kanako aron sila mausa maingon nga kita usa. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako aron sila mamahimpit nga usa aron ang kalibutan mo ila nga ikaw mao ang nagpadala kanako ug nahigugma kanila maingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan buot ko unta nga asa gani ako atoa usab uban kanako sila nga imong gitugyan kanako aron makatan-aw sila sa akong kadungganan nga imong gihatag kanako tungod kay nahigugma man ikaw kanako bisan sa wala pa ang pagkatukod sa kalibutan. O amahan nga matarong ang kalibutan wala makaila kanimo
apan ako nakaila kanimo ug kini sila nakaila nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Ug ang imong ngalan akong gipaila kanila ug kini igapaila ko pa kanila aron ang gugma nga imong ginahuptan sa imong paghigugma kanako maanaa kanila o ako maanaa kanila. Ang Ginoo nga panalangin. Hallelujah. Keyword mo ni Lucas 22:56. Aron silang tanan mausa maingon nga ikaw amahan aniya kanako ug ako anak. Lagon si Kristo lang ang makatambaw sa kanan kong mga pangandoy, manluluwas siya o mananambal. O Alleluia, siya ang tanan. Amahan nga langit nun, simbahon untay mong ngalan, Ginoong Diyos sa tanang katawhan. Matuman ang pagbuot mo dinhi sa yuta ug didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon among gikinahanglan sa matag adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, kundili luwas sa kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahunturan. Amen. O Ginoong Diyos, giyahe proteksyon ni kami, tanan nga nagatuo kanimo, mga magtotoo nimo, giyahe proteksyon ni among mga leader, President BBM, Vice President Sara, senador, mga senador, congressman, governor, mayor, SP, mayors, SBs, barangay captains, barangay kagawads. Guide them, protect them, Lord, so that they can leader, please. O Ginoo Lord, tigay kami may panahon karong gabi o maog sa sunod nga mga adlaw. Giyahe kami, proteksyon ni kami karong gabi o maog sa sunod nga mga adlaw. Tigay kami may panahon karong gabi o maog sa sunod nga mga adlaw. Itipas ang mga kalamidad, bagyo, bahawi, tornado, baha, linog. Ang imong gugma ug panalangin kanunay magasugod. Bagyo, bahawi, tornado, Lord God, dili kami baha, linog. Itipas, ipadulong dito, ihapak, ibundak sa mga nasod nga wala mo to og Dios, magtuo mga Dios o mga way Dios. Dito ihapak, ibundak sa mga nasod nga komunista, terorista, atista. Dito ihapak, ibundak ang mga kalamidad, bagyo, bahawi, tornado dito sa nasod sa North Korea, Russia, China, Indonesia, Afghanistan, Iran, Iraq, Syria, Libya, Lebanon, Gaza, West Bank. Dito ihapak, ibundak ang mga kalamidad, Ginoo, bahawi. Yes, Lord, God Almighty, ang mga tao galaygon ikaw sa may katapusan, Lord Diyos. God, tabangi Ginoong Diyos kami Sa Ginoo. na magmalipayon O na Lord, nakapangalan. mga tug na kami gabion na, giyahe Lord, proteksyon ni ikaw, kami. Ginoong Diyos, Yes, maway Lord, imong Jesus God gusto Almighty. nga magmalipayon kaming mga anak nimo. O Lord, nagaampo ko, Ginoong Diyos, sa imong pagbantay sa tanang mga kaigsuunan namo. O Yes, Lord, Lord, ikan hallelujah. ipay. Ginoo sansa nag-drive, ubani ka nun. Galaygon ikaw ng Diyos. O Lord, sila Ginoong Diyos. Hallelujah, sila Ginoo si Dudoy Maricel, the World MG, o si David, para nanginig Ginoo nga anak ni Indoy.
Lord God, dili gayon mo itong pawak sa kaalaw. Yes, Lord. Salamat, Hallelujah. Ginoo, sa imong guidance. Dalay ko ni ko ng Diyos. Hallelujah, Lord. Sa Dalay katapusan, ko. Ginoo. Oh, hallelujah. Salamat kaayo, Yes, Ginoo. Lord. Hallelujah. Oh, Lord, we thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Nag-aamuyo ako kanimo, Ginoo. Nasa matagutlo sa among kinabuhi na kagayon. Yes, Lord. Salamat Diyos. Baka maayo, Alang Ginoo. anon sa pagbantay, pagtagbo sa tanan paningahan na mo. Pinaginisimbahan. Oh, Ginoo, yes, Father God Almighty. na Lord, kining nasod ng Dalay ko ni ko sa Pilipinas, katapusan Lord, ng ginuga, Diyos. kanunay, Ginoo sa mga tao, Ginoong Diyos na against sa Yes, gobyerno. Lord Kining Jesus West God Philippine Almighty. Sea, nga kanunay kayo bilang Ginoo, ginaintriga. Lord, ako Yes, nga Father ampo, God mamuhat ka Almighty. Ginoo, nga ikaw may nagkontrol, Lord, sa tanang butang. Mao nga Ginoo, kontrolado nimo kining tanan. Na Lord God, nga dili kayo maalaot mo itong pawak sa kalautan ng nasod Pilipinas mo kaya among mga pag-ampo. Yes, Nag-ampo ko Lord Lord sa Jesus tanan God mga Almighty. pastors, missionaries na tuwa sa nagkalain-laing dapit. Ginoo gipadala aron mawali sa imong mga pulong. Mo imong sangyaw, panalangini, protection ni silang tanan Ginoo Dios. Na Lord sa ilang pag-ministry, ang mga tao Ginoo makadawat gayud sa paghiluso. Hallelujah, panalangini Ginoo kanang pastors, ministries nga nagdala sa imong mga puro. O Lord, nagaampo usab ko. Hallelujah. Alang Ginoo Diyos. Yes, Lord Jesus Oh, God thank you, Almighty. Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Dalay din ikaw. Ginoo sa tanang butan, ikaw gayon mahibalo. Mao na nga itugyan na mga damot ka nang diha kanino. Hallelujah. Sila GR May Julian, magsiling si Syra, panalangini, kanunay o protection. Yes, Lord Sila Jesus si God Berto Almighty. Kawaling family, Lord, nag-aampo po padayon ng imong protection. Sila Gino Sinaida, pamilya niya, Mercy, sila Inday P. Ying, nalangini sa kadasig kalikon. Na manang marita ng Pedro, Bernie, o Silinda. Sa Giding, mga apo niya tanan, panimalang ganda ni Popoy, Lord, ng Jesus, kalikon niya Yes, ko. Father God Almighty. Sila Gino Stiknik, pamilya, dito sa Paduran, nag-auban. Dalay ko ni ko ng Lord, Diyos. nag-aampo usab ko, alam nyo, G-Mike's, Gian, asawa ni G-Mike, Bubong. Nga sila Ginoo, magmalig-on, mangalagad sila, matinud-anon, diya kanimo, dili lang Ginoo nga kompromiso, kundi Lord, kinasing-kasing iyo na mga pangalagad sila. Aron maduol sila kanunay diya kanimo. Bali, kabunis mga nga dugo. Kami dili Lord, ako si Junior, CG. Lord, o abanang Yes, Father God Almighty. mahal nga dugo nimo. Protection ay kaming tanan, kanunay. Ikaw Ginoo, mahikap sa tiniklawas ni Tito. Ginoo, maangkong binyan kong Tito, kaayuhan. O Lord, nag-aampo ko yung sweet baby. Bani sila kanunay sa ilang mga trabaho, adlaw-adlaw. Lord, ikaw Ginoo, maghatag sa kalig-on o maayaw ka. Thank you, Lord, dalay din ikaw. Oh, hallelujah. Salamat kayo, Lord. Nag-aampo sa ko ang ng Castiroy, Mundo. Panimalay ni Doklok, ni Dani, Mias, Jimay Mario, mga bata, Mano, si Manny,